Ang Ginoo kanunay gyud nga nagpahinomdom sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Diri gihisgutan sa atong unang pagbasa nga magtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kay ang kunon tas Ginoo nga iyang katawhan basta ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Nya kamoron nagtuman mo sa sugo sa Ginoo o nagtuman sa gusto? Mingaw man. Nagtuman mo? Pila ra may pag-ingon gud? Nagtuman. Pila ra man say pag-ingon nga wa magtuman. Kanang ingon ka usahay, awa na consider na nga wa magtuman. Kay kuan raman kuno oo og dili raman. Iusbon akong pangutana, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Usa sa sugo sa Ginoo niya sa atong ebanghelyo niingon, higugmaa ang inyong kaaway. Na nagtuman mo ani? Wa mo roy kaaway? Wa mo'y sigihag kasaba? Wa mo'y sigihag yaw-yaw? Maayo. Wa mo'y gilikay-likayan ng mga tao? Wa mo'y gibungol-bungulan? Wa mo'y gikusmod-kusmuran? Wa mo'y gilibak-libak? Na kanimo man ni ang mga kaaway, ginagmay, dinagko nga kaaway, di man gid ta magbuhat og maayo ngadto nila. Basta tan-aw gid nimo murag kaaway, di gid ta magbuhat og maayo. Mao na nindot unta nigmao ni ang pamalandungan sa atong mga politicians, sa atong mga leaders sa nasod aron makab-ot ang kahusay, kalinaw. Ang Ginoo manggod matud pa diri ni Kristo naghatag og maayong butang sama ning adlaw, hangin, ulan, mga maayo man tubig. Way pili. Tanan ang mga buangon ug ang mga buutan parihar gid siya gihatag. Sama aning pagginhawa, sama aning ni ang kaning paglihok-lihok, kanang pagnegosyo, pagtrabaho, mga kapasidad ngayon ana ba hinatag mo nas Ginoo, good health, hinatag mo nas Ginoo, nya iya ra ginang angayog hatag. Unsa may kalainan, kita maoy maghimo og kalainan. Matod pa ni Kristo diri, og mutagad rasad mo ana mga tawo nga kusog kay mutagad ninyo. Maayo ra mo gawi sa mga tao sang maayo ninyo, unsa may inyong nabuhat sa kasagaran. Sa ato pa ang katawhan sa Dios nga sama nato mulahi gid unta. Ang mga politicians nga iyas Ginoo lahi og batasan kaysa mga ordinaryo nga politicians. Ang mga pari nga iyas Ginoo lahi sag batasan kaysa ordinaryong lahi man gid may kay pari mami no. Kaysa ordinaryong pari nga naandan. Ang mga manimbasad nga iyas Ginoo lahi sag batasan iniguli ngadto sa balay kaysa mga taong ordinaryo og batasan. Niya kamo unsa mo? Ordinaryo o extraordinaryo? Ordinary o extraordinary og batasan? Suway kuno og tamparos ng imong tupad. Masuko ba? Og di gani masuko, extraordinary. Ano? Pero masuko, ordinary ra. Sulay kuno igabot sa inyong balay, sulay kuno tong inyong mga kauban dito sa balay o kuan. Anang, sana? Sulti nga kining atong tanan rong balay ug atong mga kabtangan ako ning ibaligya ha.
kay akong ihatag ang halin ngadtos mga kabos kay mo nay sugo ni Kristo. On muriak ana nga moingon ayaw ito niyabag ka diha mga ordinary na nga ikaw extraordinary. Di ba? Kinsa dinhi ninyo ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin ngadtos mga kabos, labi na gito mga kabos nga mga kaaway ninyo sama adto mga magkawatan, mga manuyupay, katong kusog kayong magsigil ag standby, nya magsigig libak ninyo. Kinsa dinhi ang mubuhat ana nga inyong ibaligya ang tanan niya ihatag ngadto nila ang halin. Taas ko ng kamot puro mo ordinary. Klaro kayo. Nakaron ato na ng challenge og magpaka-ordinaryo bata or magpaka-extraordinary. Di ay ta makasud sa langit mga igsoon kung ordinary ra ang atong paggamit sa gugmas Ginoo. Kung ang atong paagis paghigugma ordinary ra kanang moangay ras mga tao ba, dili ta makasulod sa langit. Munang niingon diri sa Kristo pag-inding kinahanglan magmahingpit kamo sama nga ang inyong amahan sa langit hingpit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang lain sa daning pagkasulti, you must be holy as your heavenly Father is holy. Balaan yun. Nya kita ra ba dayon tag-react. Moingon dayon ta lisod kay ng kabalaan pa dire, lisod kayo. Lisod kay pagsunod sa Ginoo. Mao ni siya ang pangilad sa demonyo. Ang nindot unta natong isulti kaning atong gitubag sa salmo. Unsa man tay atong tubag salmo? Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kana untay isigi natong sulti. Ang ato nanong isulti, moingon manon, lisod kayo. Lisod kayo. Sige yung lisod. Pero ang pinakahayahay, baya yun, mao gini atong pirming malimtan, ang pinakasayon o pinakahayahay nga kinabuhi, kanang magsunod kas Ginoo. Ang pinakalisod o kapoy nga kinabuhi, kanang mopalahi kas Ginoo, kanabang mosupak ka sa sugo os Ginoo. Kamo mga bana, relax ra mo sa inyong mga asawa. Wala mo ma-stress. Wag po itingog. Di madapa dire. Kay kana ra ba mo ay number 1 nimong kaaway, kanang suod bas imong kinabuhi, kanang pirmi nimong makitaan, kanang kuyog nimong kanunay. Ako bitaw dire, ang kaaway ani mga personnel nato dinhi sa parokya, ako man. Ako ilang kaaway mo na inigpangaon na mo diha nya magdungan magimig pamahaw kutob sa mahimo magilog na sila sa lingkuranan nga layo sa lingkuranan nako adto na magilog maglunggob na nya bakante kay diri ari dool nako dat iro gina tangan to kay ay di ko ganahan ana pati di ta katuons kan una na luod kay nagnaw. Ako ilang kaaway pero dili ni siya kaaway nga nagtinubagay mi kanang gitawag lang tingali ni og emotional enemy kanang di lang kaganahan ba kay magyaw-yaw man sa kudusahay. kamong nagtrabaho labi na kamong naa pa sa rank and file, relax ra mo sa inyong mga manager, sa inyong mga supervisor, relax ra mo sama na mga maestra, relax ra mo sa inyong principal. Tutok na kana mo sa na inyong otrong kaaway kanang nas authority ba mo na itong kaaway pero ang nakanindot kung nagsunod tas Ginoo kasabota bulahan ko ani kay naa ako'y kaaway na ako'y di ganahan nya kining di nako ganahan mao na ni ang kahigayunan nga akong matuman ang sugo sa Ginoo. Nya sundo na kong sugo sa Ginoo, bulahan dayon ko. Kaya nag-ingon man, bulahan sila nga nagsunod sa mga sugo or balaod sa Ginoo. Daghan kayo rong mga tao nga nag-antos. Kita din sa Pilipinas, siging antos.
Murarag balay ba nga gasto kag minilyon sa imong balay, unya wa kauyon ang imong silingan, sige hapak og mga pintal nga hugaw ba, mga lapok, sige hapak, malipay ka. Human nimo napatukod ang balay niya na kay silingan nga wa kauyon, punayag bato imong balay, hangtod yun mahuman ang imong tuig, sigihan kag bato diya, antod mo pahawa ka, ganahan ka na. Unya, dinis atong simbahan, nakauyon mo niya atong gibuhat, guba, kamong wa kauyon, hapak kag bato, di ba? Dali kay mong gabaas Ginoo. Ang nagasto ani tibuok kalibutan nga ato mga kaigsuonan nga tuwa nagpuyo dito. Abisan gani ka ng inyong mga naong. Kana inyong naong ba? Dako na kayo nahatag ang Ginoo anay nga inyo nang giampingan. Giampingan ninyo. Maayo. Wala ninyo pangguba. Maayo kay wa nyo pangguba. Wa nyo pangusba nang gipanghimos Ginoo diya. Maayo. Usba, mga kolor, mga nawa pang usba ninyo. Maayo, kaya wa ninyo usba di ay mga buutan gila mo. Kaya karon parte daghan ang gipangusaboy. Hasta naman ganing lawas. Hapon ay kasugat mi dito pagkadakuag dughan. Nari-ari. Nga parte ga miniskirt galakaws daan. O Isus, di man dito tinuod nga babae. Nausab lang iya. Yung mura nagisag babae, tanawon ba? Pag imo gideng klarohon dim anda gid tinuod giusab la niya ana kay di sa ganahan atong original designs Ginoo daghan ron ana mo na gibuhat ang kuyaw kaning nagwali usbon ko sad ni di ara diri sutana basta ting misa iguman sa misa lain na sad ko patay ko ana di na ko usbon mo nang bahala antos tani basta magsubay lang tas Ginoo saon mag ang akong kaugalingon mo mahimo na akong kaaway higugmaon tubtang nga patambag nako nga kanang kuan kanang effeminate ba kanang tawag ko na tog bayot patambag siya nga unsaon kuno nga malipay sad siya ba siyang kinabuhi kay kapoy kuno kaayo ng kuan kana bang laki ka pero imong pagbati babae nako ingon mas Kristo love your enemy ang imong enemy mao ang imong kaugalingon so higugma imong kaugalingon anto sana nga isunod as imong gugmas Ginoo aron ang imong kaugalingon maantos nimo madawat nimo naanay gasunod nga grasya ana awa naman sa siya mo balik og duol nako ambot na higugma ba turo siyang kaugalingon o iya gyapon gipadayog higugma ang iyang gihigugma nga sukwahi sa nature sa iyang kaugalingon depende na nato mo lagi na love your enemies antusa ang imong enemy higugmaa alagari og dawata ang iyang pagkasiya ug ato nang buhaton maliwat na tas Ginoo mopuli dayon ang kalinaw kauswagan sa atong kinabuhi dili mag-atras abante atong kinabuhi namong uban lipay lang kung makasweldo or makabonus wa na gani guol na sad lipay lang kung ang iyang anak mulampos di na gani mahagbong guol na sad kana gyung bisag magto imong luha lipay lang yapon bisan og murag napikas imong kasing-kasing lipay lang yapon yan usaw na mahitabo kung makamautang mo antos og mohigugma sa atong mga kaaway nindog ta